Ako si Poldo, ginaingon. Wa ko'y gusto nimo. Busa ayaw kong pugsa nga ikaw ra gyapon ang magmahay sa kaulahian. Muning nito busa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong kalimtan. Sweldo na ginako. Og nakapalit na kog litsong manok og karning baboy. Isuot na ning karni sa rep para ugma ni na ako lutoon. Fights na kay ni. Yay. Tukar mo ka na sex na. Ako to sa bahay. Basta mag-umligong asawa. Birahan na yun. Lamian ay jirjir ay. Taxi driver. Lugar lang dia bay. Anang bahay nga po ang gate bay. Lugar lang ko dia. Okay. Plate na ako. Kadiyo tayo, manaog ko ha. Salamat, sir. Thank you, sad. Imo na. Keep the change. Okay, salamat kayo, sir. Sweldo na ako ron. Dagog kwarta. Sir. Okay. Uy. May ni-ablis gate. Ay, salamat kay Mimi Abli na. Dong, Poldo? Iday! Hala. Ang sugo na, day. Kanipis ko na ng sininang imong gisulod, day. Ay, Lakram kay imong duha ka boobs, ana, day, oh. Oh, tanawa. Hasta imong panty. bago magkukong likod, Dong. Tuara. Ali na, sa dali dayon. Dili na. Uy. Umutan niyo mo, day. Uy, bagong ligo. Basta bagong ligo ang asawa. Humot kayo. Poldo, kalma. Ang si kalma. Kalma. Ang kalma. Maansa to, Dong. Pasige, gutom na ka. Ako hinoon, wapahinan ko gutuma. Aw mo ba? Abi ni mo day, ako day gigutom ko. Pero Unya? pero abi ni mo unsa lami kanon? Unsa man? Kini imong ubos ang akong kanon. Kini day gani. Oh, tambukani dali kayo. Dali. Ay, matagak ko. Kuray, ang tuta. Kalma lang lagi. Lami may ganing lamig. Bagong ligo ang atong asawa na kay humot kayo. Lagi ang naligo ko daan. Ako niligo anday, hindi na madali. Di iko ana. Dali na day. Enter the dragon na. Dali mo enter na ang dragon. Sige. Kini Come in. Diretso man. Ganda ko, ganda. Agay, atalami. Kani. Paldo. Agay, kalami day. Apit ako day. Gawas ako day. Lame. Unsa day? Moadto kasi mong ate dito sa Manila? Oo, iyam akong patuon. Padaan ko nung ko niya og kuan, pamliti. Naabot ko nung iyang anak nga to as Amerika ba magtrabaho. O hatagan ko nung ko niya og para puhunan na to og paninda to. Uy, mau ba? Mas maayo noon na day. Para dagan ka og makumpra inig-abli na to sa gamay na tong sari-sari store day. Doon naman sa kuy kita gana para ana. Unya punan pa sa ihatag sa imong ate, o pag umangkon nga anak sa imong maguwang, nindot kayo. Susunod adlaw na kumulay ka ha. Mga usa ka semana tingali ko dito nga na ko mabalik. Mo ba? Nya. Akong ibili ni mama ang gamay na tong anak para dili ka makaabsan sa imong trabaho. Kainit. Magpalit lang guda agluto nga pagkaon ay. Kurwang usas bay, si Dudong to masang mama. Palit lang guda agluto nga sudan ug kanon. Poldo! Guto. Uy. Uy, kadiyot lang! Si Poldo! Binda man. Bida. Ibog ra ba na ako ning bayhana da? Lo. Kampu sa iyang short Kita mang kigol. Lami asa ning bayhana da. Poldo! Tuwade sa Manila si Rina? Oo, tuwa sa Manila. Tuwa sa iyang ate. Mga usa ka semana pa to siya una mabalik din nilagay. Dugay-dugay pa. Unya ka ng tingtog na ora baron. Kisa may imong kapahungawan. Wa man imong asawa inigtukar sa gana sa sex. Ha? Uy. Ikaw sayod ka nakagusto ko nimo ha.
Karong gabi pa magpaabot ko nimo sa bay. Agoy. Ako'y muhatag nimo sa kalipay samtang wa ang imong asawa. Ha? Karong gabi magpaabot ko. Ah. Bye. Oh. Pagkatabagak ba yan eh. Magpaabot ko no siya na ako karong gabi. Usam ni, Kuya Wanda nila. Ako ba kahaning birahan o kausan niyo? Dugay pa man sa tumabalik ang akong asawa. Mga nagsulti na ko. Mao lagi bay? Bida bay? Dugay para ba mabalik ang akong asawa bay? Ah. Paita eh. Sa ito magsultihan sa kanya? Oo. Oo. Mano yung sulti lagi? Kaya nga naman day. Sabi naman, huya ko na bayan na pero bastid ko. Ay, Oh. ikaw yun ko nga may asawa, may gusto niya. Nanguyab di ka ng Brinda day? Uy. Pitang. May anong bayan na pag yun ay bunog. Oh. Matay niya bana. So, banga kayo to. Matay na bro, banga. Oh? Wato ka, wapat tuig na nakasalto sila. Patay mo na yun. Oh. Lamig gid unta kayong birahan bay. Pero Nami yun. kuyawan man ko bay. Kuyawan ko nga masayod niya ang akong asawa. Pagibaw si mo asawa, ha? Hmm? Natuam nila. Unsang boy. Bray na. Bray na. Bida. Tutok mundo ka. Maigo na siya mo. Sikisi. Yun ba yan ba? Bray na. Kamanga nga. Kanang wa siya kay baho nga. Napatugtog siya ba? Kamanga. Kamangon yun? Maninindot kayo. Kanang magpatugtog niya. Kamangon. Mo ba? Kanang igo ramo. Utong ba? Susutong inaon na. Babae ko na namugosin mo. Sawa ka ay. Blibara na ni mo. Bray na bay! Kuyuan mo lang tani mo. Brinda. Ay. Kalit ka man nag-ali na sa kogyanan. Ay, Noy Nardo. Ingna si Pulto ha nga magpaabot ko niya karong gabi sa bay ha. Patuon mo sa puldo sa inyo. Nga naman. Ay, basta lang good na good. Ingna siya, please. Hapit na ba mo gabi magpaabot ko niya ha. Nahibaw na to siya kung unsay among buhaton inig-adto niya sa amo, Noy. Ay, Brinda. Ay, pastilan. Maudi ay gustong may tabo ni Brinda sa imong pag-adturon sa ila. Klaro na lang kayo, tiyo. Nga pag gusto niya. Naturja ko na ko siya. Saan nga ibog mo ng bayanan ako, good. Samot nang nabiyuda na siya. Gimingaw na nag-ana-ana ba? Hoy, Puldo. Ha? Tambag lang ako ni mo, ha? Nga ayaw good down dong. Ayaw good, ha? Ayaw good in town, Puldo. Unsay ayaw, tiyo. Ayaw good down pasakop sa imong asawa. Tanaw ra ba nako atong asawa ni mo, no? Si Rina? Ay mo patay gito kabit. Unya, ganahan ka? Ha? Ganahan ka? Nga may mong kriminal imong asawa? O mapriso ni? Ha? Ganahan ka? Lambir ba undang sakyan bayana, eh? Sakyan. Total, iyam ning gusto. May baong man siya nga, may asawa ko. Ayaw lagi pasakop. Murag ko tambag nimo. Ayaw gid Puldo. Ha? Nga sa ato pa di, tiyo? Masakpan nga di ka na. Sa ato pa di, akong turjakon gid sa Brinda. Pero di ko mapasakop sa ko asawa. Mao ba na ibuot mong ipasabot, ha? Sus! Pastilan kalamira ba ng Brinda, oy. Ari pa lang siya na ko, magpatuljak. Oy, siya magbahay. may plano. Asa di kay plano di, ha? Unsam lagi buhaton ako lagi, tiyo, ha? Unsam lagi buhaton ako. Basta yun. Ayaw pasakop. Ayaw pasakop si mga asawa. Ayaw gagpuldo. Uy, ginawa mo na ni may munta ng sapot. Lamian ni mo di, Brinda, di kay kagawas. Brinda, kikakusin ko kanimo. Brinda, unsa ko di? Brinda, ayaw. Tana sa kong kwarto. Tana dayon, Pulto. Kanatubad kayo. Wapay bata ka ni Aki diha. Sa ako pang bana nga namatay ang nakasuot diha, Pulto. Lami ang madag tila ni mo. Lakad ako sa iyo. As usual. Uski.
taas, tambok. Kakapoy. Ay, bumitan mo ba? Ay, kalang. Kana, sige pa, baby. Kana ba, sige. Ikaw ba? Ikaw ang pahimuntan ko ron kay ulang kong kasawa. Sige na. Sige po, so. Plus, Magpaabot mo na din. Okay. Nagising ako. na hindi lagutok man sa laong. Sige lang kagising. Lami, May nahitabo gina mo ni Brenda at ni gayon ha. Nausuban pag hindi kay tugay man nabalik ang mong asawa. Gusto unta siya nga magtaban ming duha ug kami na ang mag-live-in. Apan, gibalbaran ako siya. Ay, kay wa mo ko'y gusto niya. Iguran ako siyang gihimong tambal sa kamingaw samtang wa ang akong asawa. Gibalbaran ko siya sa gusto niyang mahitabo. Bago ito makasama ang kaagi ni Puldo, diniling tulmanon. What's the style? Ibalibaran is style.